Ako dali, ani Mary, oy. I'm sa Mary ha. Ibutang sa ka. Kapuya pud oy. Wala pa manggod si Lucio si Claire ba? Ako na noy nakahakot og tubig. Wala pa ba ni na puno lang gana? Ay tama, magpatabang day ko ni Mami. Mami! Unsa man Maria? Unsa man ay imong gibuhat diha? Ngano naman ay bangko ug langgana? Naghakot kog tubig, Mami, kay magdula ko. Ya, pero tanawa ko, Mami, wala pa na puno. Tabangis ako, Mami, be. Sige sige, tabangan ta ka. Salamat, Mami. Mary, hulat ng sakadya kay mga sa amin ni Mami. Ay, lobo, lumipad sa langit. Ito na makita. Putok na palaksak. Uy, Mami! Asa ka to? Sa mansion Tisoy, nga naman? Ah, sa mansion ka? Unya, kumusta man si senyorita? Maura gyapon Tisoy, ayaw sa judog adto sa mansyon karon kay pertidang sukuan ni senyorita og Mirina sa imuha. Tungod at gibuhat nimo atong niagi. Katalawan po ni senyorita itong bitin-bitin. Dalaga naman unta, isip bata lang gihapon. Ate Claire, may gani wala akong nadala rong bitin-bitin. Kung nadala pa na ako, itsahan ako siya. Nagos Tisoy, ang ingon ako sa imuha ay lang sa imo pakita didto kay kabalo na biyak ang senyorita og Reyna. Dili gihapon. Paniiran akong mansion be kung unsay katikaran dito. Dali, Mami. Mami, ikaw na lang sa huwad ani tubig sa balde sa planggana, ha? Kay kuwaon sa nako ang ako mga dulaan. Sige Maria. Tama yung adlaw, nadugayan ko kay nato ko gibuhat sa balay. Maayo Claire, kay naabot na ka. Palihog og limpyo sa sulod sa mansion be kay nagkagubot lang. Saan na inyong tubig Reyna? Ay, si senyorita ni mo ambot unsaon ni niya. Ay, salamat kay napuno na. Hayat, Claire. Unsa ra ko kanang dulaan ni senyorita ay kay naa may planggana. Ano sa sulod Claire? Sige rin. Saan yung nasabot og puspuro Maria? Magdula ko, Mami. Tan-awa ron, Mami, nga. Pakitunta ka. Kaning puspuro, Mami. Butangan ako ni Og sabon. Dayon? Tan-awa ron, Mami. Magdagan-dagan ni siya. Unsa ka nang gidula ni senyorita no? Nalingaw man kaayo siya. Ako daw duulon be. Lovers! Naanapod ni si Tisoyo. Magsamok-samok na pug ka. Anigay ko si mo senyorita no kay mulanto ko si mong gidula kay mo intra ko. Intra gyapon. Palaway, manggani kayo ka. Nagyaway, manggani ko ni mga itong nihagi. Senyorita, kung unsa man tong nabuhat nako atong mga niagi, pasayloan ako. Nya, dula na ta. Pasayluo. Magdula na ta. Yan, hindi na ka mangaway sa kuha kay makigdula ko sa imo ha. Dili na oy. Unsa rin imong gidula senyorita? Ko, nag-racing ko. Tanawa, nagan kayo ko mga gipagluta ko. Ang istorya ni Maria? Claire, palihog og tanaw ni senyorita nimo kung kisay ang kaistorya sa gawas. Reyna, sige akong tanawon. Dito yung kawan, Reyna. Si Tisoy Claire, bantay lang na aron. Ikaw senyorita di kagukod mo. Say, dili ka bukod. Oh, Ay, di ka bukod. O, bawal gapon. Ayaw Panikos, Tisoy. Ito club. Ayaw, panikos pa. Kung pinasulat diriyo. Na, nagsugod naglalis ang lupa. Ayaw na diya, Tisoy. Tanawang akuan. Nagtuyok ang imuha na ipit sa kilid. Tika sana po di mo senyorita oy. May pa maglahi na lang ko. Kabang ko tong isa ka baldi oh. Paglahi na ikaw, ako'y labot. Kaya di man kapas imuha. Hindi. Unsa man di Claire naglalis na pod? Naglalis la rin na kung ginsang first. Kaya dili man mong palupig si Tisoy. Samot na si senyorita. Maria, giaway na po ka ni Tisoy. Wala man, Mami. Wajay kaya si Tisoy sa kuame. Ayo di ay kay wala kanya giaway. Pirti jud kay ka senyorita ha. Kabul siyang first na ko ba? Dili jud siya palupig. Karon ka. Kaya ako gidala na tubig na ako'y plano ani. Tawagay ako Maria kung awayon ka ni Tisoy kay bantay lang na sa kuha. Nya ikaw Claire, balik na sa imong trabaho. Sige, Reyna. Okay, Mami. Nging. Senyorita, wala ako'y tubig ako ah. Magdula dito kumuha. Ambin ako bangka be. Badya. Nging. Oh, tanawa ko, Tisoy. Kusog kaayo. Unsa man ka senyorita manablig man ka. Kabaw ko na si Tisoy
una-una ka? Ngek, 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 ngek.